Kapags yun ba? Oh, di na ko na halos makita dito. Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog naman kay Jara na activity sa school ug gipicturan sila lang maestra ug gipangita namo siya. Ayon ni bata pag abot sa eskwelahan kay di po ni magpaulahi ba. Ang ganahan ako ani pag abot sa eskwelahan kay mo participate jud ba. Sa diha nagsend na ilang maestra ug mga picture nila ug gipangita namo siya. Asam ka di, Jar? Tara. Asa? Tara. Kamu try nakita sa imo ha? Para kay picture jud na ikaw lang. No? Tira, asam ka diri tapit? Tara. Asa? Asa? Kada? Ata? Asa pa man? Asa ka diya? Jar? Asa? Hari Sapatos. Kuya pa nimo picture lang maestra ba preting di malasan nimo Jara wa jud ka na appeal ba. Sa dihang nahuman nilang activity ug yang papa mo deliver na. Ug diring dapitan nagyaw-yaw ko kay nagpasalamat ko sa mga customer nga sulid kay sa kuha. Pero bago ko mulakaw ingani ang sitwasyon diri ah. Kapags yun ba? Oh, di na ko na halos makita dito. Ay, so, kapags na dito. Untong tutok mo. Kapags yun ba? Oh, di na ko na halos makita dito. Di na halos makita. Init kay adlaw, pero kapags. Sabi, nagpags o gabog. Abog kayo. Thank you for watching my Facebook